Nunggu na ang barko para Cebu. Gikan Cebu light pire oh. Dire. Gani kini pun magbangga nila noon ba? May nagyapon sa library gyapon. Sakyanan niya po. Driver ro. Namang driver ani? Tora. Mara gyapon driver gyapon. Ay, kontrol pas manubila. Hayahay mo rin kapitan ba? Mo rin kapitas barko, lahi po ito kapitas barangay. Kadaghan mo rin klaseng kapitan. Bangga. Oh, ito man eh. Nagtapa na ba eh? Bangga na yun. Batay, magbangga ang... Laga, bangga yun. Bangga, wala. Oy, sir, kamot. Agay! Bangga, bago. Nagbangga sila. Nagsikit na. Nagsikit pa na sila. Nag... Uy, ginawa ko mabangga. Agoy. Bangga na gali. Nabangga na. Sabi, sikit pa na sila. Murag kuwang ni sa... Wala rin driver na rin, di ka maong. Oh, nagdikit na among... Hindi man dapat magsikit. Among barkong gisakyan. Nagdikit. Naro. Oh. Okay, patras. May gani kay din sa pantalan. Ito, delikado sa ano pa? Ay, tinod, yun ay. Oh, nagbangga. Dili na jong. Oh, bangga lagi barko. Agoy, sa mana.